Hi guys, maayong adlaw ka natong tanan. Sayo sa kabuntagon na mangon ming tanan para magkahiusa sa paggabuhaton diri sa bukid. Alas 5:30 sa kabuntagon naguwad na sa yuta akong bana kay tamnan og gabi. Mga guys, kauban ang mga bata namo. Summer na diri sa Philippines gikan March hangtod Mayo. Init na jud kaayo ang panahon. Nag-anam-anam nagkahubas ang tubig sa tinubdan ug ang mga tanom naghinay-hinay nagkamatay. Mao nga karon gabi among gitanom kay musukol ra sa kainit sa panahon mga guys. Ang kinabuhi diri sa bukid na ilain-laing kaanindot. Bisan pa man adunay limitasyon sa resources, ang mga taga-bukid dato sa mga simpleng butang sama sa duol ug maanindot nga kinaiyahan. Presko ang hangin ug tubig, presko ang pagpuyo, lig-on ang panag-uban sa pamilya ug komunidad. Ang pamilya sama sa amua nga pobre pero malipayon og dato sa mga butang nga tinuod ug importante sa kinabuhi. Ang tinuod nga kayamanan wala masukod sa kwarta o material na butang kundi si relasyon, pagmamahal ug kalipay nga nakita sa pamilya. Pagkaanindot sa kinabuhi diri sa bukid basta kauban ang pamilya, magtinabangay ug magkahiusa sa trabaho, maoy maghatag og dugang kusog ug kalipay sa usag-usa sa bawat miyembro sa atong pamilya. Ang mga buhaton diri sa bukid sama sa pag-uma, pag-atiman sa mga hayop ug pagtanom og mga klase-klaseng utanon ug prutas, mao'y maghatag og oportunidad para sa pamilya nga magtinabangay ug maghiusa. Daghan ng utana sa akoa, moingon sila kuntinto laba ko diri sa amua. Ug daghan moingon nganong nag-antos ka dira may pamuuli ka sa inyong balay, nag-antos ka sa kubo nga gubaon ug puwerteng busluta. Sa gikaingon ko na sa una, anad nami sa kapobre, ambot ug ngano ang uban below the belt man jud kaayo mangbas sa amua. Nga wala man unta mi nang hilabot sa ilaha. Unsa di ay pagtuon ninyo sa among pikas balay, puwerte na jung pagkaninduta, ambot sa inyoha. Diri sa among kubo nindot kaayo, puro presko among matagamtaman. Gitawagan ni inako og mansyon kay nindot kaayo sa among pananaw, peaceful ug unya mapil jud nimo ang kapresko sa kinaiyahan. Ang mga bata sa kabukiran magdako nga puno sa respeto ug kakugihan. Naaraman jud na natong mga ginikanan unsaon pagdala sa atong mga kabataan. Diri sa amo walay espesyal nga maglingkod ra, tanan tabang lihok para buligan. May man ang atong trinihon sa kaumahan para magdako sila pohon nga responsable ug kugihan. Alas 7:30 na sa kabuntagon, panahon na akong bana pakanon kay mo-duty na siya siyang trabaho didto sa iyang amo. Ug kami na lang diri mahibilin ug magpadayon sa among kakugihan. Aw, una-una pud kag daigda. Mauni ang among kapaligiran, daghang tamnanan, ang init naglagiting sa among agtang ni sagting. Usahay mo abot ang kapul-anan pero padayon og laban hangtod sa kahangturan. Amen. Oops, abi ninyo nangadji ko no. Igor ako nagpahinomdom unsa kanindot sa kabukiran. Mao na kamo diha, i-priority jud na unsay nindot sa kinaiyahan. Wow. Sa kadtong nagbasa ako